Ngaon taniyo ma'am. Today's video mga katil. Taguro na yung karma yung malak mo na katil. Balang lang mo. Po kayo tattaran ng bagong tattaran na may gabas diri kahoy na pahingo ko tattaran pre, giyaw na kayong manok. Kaya gibugno. Ayan, bigyan na nga natin. Kita na. Giyaw na kayo. Kita mo na. Oh. Tabangan na ito noy. Okay, may na. Oh, wala na. Tak-ang mga katil. Nanay sili o Bombay. Kaya na itong kalaha. Naka-waiting na itong kalaha. Daan mga katil. Ahos. Bombay. Sili. Lang kayo. Oh, tara, tanang butangag sabaw mga katil. Station libo. Kunain. Ah! Alang-alang gamay. Sina na to agad. Na paabot ang mabukal na mga katil para haonon na para makaon na dito. Oh. Okay, nabukal na mga katil. Lian, yun na. Wala yan, ihaw ng manok nga ay tantaran ng bago pa. Taguran ng manok pa. Kaon na ito mga katil. Oh. Na Lord God, salamat Ginoo sa grasya and takna sa kaunti na lang din. Salamat Lord in the name of Jesus. Amen. Na mga kaon niyo mga katil. Wow. Na. Na. Na, nanti niya.
Ikaw mo niya.